Daghan kayo mga pagtulunan ang atong makatunan dinhi sa ato karong mga pagbasa, labi na gid sa atong ebanghelyo. Gusto lang kong mosentro sa kinini ang pagpapahawa o giyawa. Ganahan mong mopapahawa o giyawa? Mura mamog waiting og basig giyawaan na mo. Ang gahom sa pagpapahawa o giyawa nga gigamit ni Kristo mao ang gahom sa Ginoo matud pa niya. Hain man ang gahom sa Ginoo anaa sa iyang pulong. Ang pulong sa Ginoo kun mao na gani atong sigihan og kaniganing sunod, sigihan atong paminaw nya ato gyung puy-an sa pulong og sa buhat, wa gyoy yawa nga mobarog sa atong atubangan. Lingi ako na imong tupad inakinsang pulong imo rong gisunod na kay usahay dali kay natong isalikway ang pulong sa Ginoo. Kay nagtuo ta nga maghatag nato kadautan sama nang moingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos unya sunod kanako. Mura tag makaingon di sana mahimo kanang atong gihuna-huna nga moingon di na mahimo, mauna na ang yawa nga mireklamo mitudlo nato kay yawa espiritu man na mutingog man na pinaagis atong hunahuna og sa atong pagbati. Muingon dahil ng yawa di na mahimo, mamatay ka ana. Pero kung ato ginang sundon kay pulong manas Ginoo, dili kita maungkag, dili sadta mubati ang atong kinabuhi. Tuo mo dili nya andam na mong mobaligya tanan. Murag imong bata nga kana bitang 3 anyos tuo ka tuo. Tuo niya mosunod na ka dili. Ay wa moy ayo Kuna gyud pamatud nya unsa man pag matuod matud pas mga philosophers ningon sila sayon ra kuno pamatud-an kung tinuod ba ang maong kanang statement kun himuon nimong universal pasabot i-apply nimo sa tanan. Kun ang tanang mga tao mosunod nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa kabos, unsa may mahitabo? Kitag yung tanan ba? Ang atong hunahuna ibaligya ko ni nya ang halin ihatag nako sa kabos, unsa may mahitabo? Wa na gyoy mo palit nya kay di naman kakabaligya kay wa na may mo palit, magsigi na lang kag panghatag. Ang atong paningkamutan nga makahatag nya kadtong dato kayo karon og mosunod ani purting daghana niya ikahatag nya kadtong pobre nga way halos iya magsigi tog dawat hangtod nga mudaghan ang iyang madawat. Unsa naman sa isunod? Sobra naman. Iya na sa tong ipanghatag. Moabot yung panahon nga ma-level tantanan, wa nay dato, wa nay pobre. Mao day nay lungtad. Mo na nga mulambo, dili maungkag, dili mag-away. Kay karon nag-away pa man ta kay isig pa mag-inilugay. Ako ni. Hangtod yun mag-away. Nge, lingi ay mong tupad. Ing nawa pa karoy gikaaway. Ing na kono. Nawa kay gikaaway karon. Na so siging simba nya naalagya po'y kaaway. Ilog anang yuta, ilog anang kabtangan. Ngano man di lagi manghatag. Musupak yus pulong sa Ginoo. Muna ang yawa hadlok yun na siya sa Ginoo. Kahibaw man kong Ginoo nga iyang pulong naghatag yun og
kinabuhing way katapusan o kalipay. Pananglitan kanang moingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Saman, makaayo na o makadaot? Kusga. Luya kay mga kayo. Mao lagi, huna-huna lagi. Himua nga ang tanang tao, din agyod mo baos o tamparos. Tanan ba? Magpatamparos na lang, dili na gyud mo baos o tamparos. Kinsa pa may mo tamparos? Wa na. Di wa na yung mga bunog. Di ba? Pero mo baos ka, unhanti ka, apertin bunuga sa alkansis kusog. Di ba? Kay unahay naman. Pero mo pulos tag gustong magpatamparos, kitang tanan gyud, awa na mo tamparos Ato pa magkahiusa na. Kanisang ingos Ginoo, walay laing labing dakong gugma gawas sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. Zaman makaayo na nga ikaw nga nahigugma magpakamatay sa imong gihigugma. Maayo na dili. Hay may inyong pilion, magpakamatay o magpractice og self-defense. Kay gitudlo biya sa nas kalibutan, self-defense. Wa kay priso basta ang imong pagpatay niya bunga sa imong self-defense. Mao na mga yawanon mo. Sige, huna-huna agyapon. Sige, himo agyapon nga ang tanan yung tao bas kalibutan, di na mo patay, magpakamatay na lang. Unsa may mahitabo? Wa nay pinatiyanay, wa nay gubat, wa na ning kanini ang panunggab nga atong niaging adlaw diha sa gibalita nga gitabangag dunggab sa ice pick. Wa na. Kaya nga naman, pulos naman maghuna-huna nga ako'y magpakamatay para nimo. Kung mag-away ang banag asawa, di na mo ingong banag, patyo ti karon. Di na sa mo ingong asawa, patyo ti kang animala karon. Unsa na may isultis asawa, pati ako, animala ka. Mingon sang bana, ikang yawa ka, ikay patay nako. Kay andam ko magpakamatay nimong yawa ka. Nindot no. Di gyud sila mo patay, mamalikas lang, agamay na lang sa igo rang mamalikas, pero di na gyud mo patay. Kay imbis siya mo patay sa iyang kaisog, magpakamatay man siya. Kinsa may muunag patay nga pulos man gustong magpakamatay sa usag-usa, wa na gyud mo patay. Mawagtang sa ning atong siging himo aning mga atomic bombs, kining mga armas nga igugubat, mawagtang sa ding tanan, dili na tahulgaon niining gitawag og end of humanity because of mass destruction nga mga kahimanan. Mawa sa ding abortion, kadang abortion karon nga niabot na kuno og i-text ninyo sa inyong Google, i-search sa Google, niabot na kuno ron og 73 million ang mamatay sa abortion kada tuig. 200,000 ang mamatay sa abortion kada adlaw. Ngano man, wa man magsunod sa pulong sa Ginoo. Tanawa inyong mga naong, wa gi reaction. Wa mo maguol anang mga bata dihastiyan sa inahan, gipangpatay sa inahan mismo. Ang inahan mismo mo inipatay sa iyang anak, sud sa iyang tiyan. Niabot og 73 million kada tuig, 200,000 kada adlaw. So gahapon 200,000 ang bata nga gipatay, di mo maguol ana. May kanang naang gikugos-kugos nga bata, patyo na nato karon. Unsa man ka inday, maguol ka dili? Siyap suway pa der, suway, di ba? Patyong tagyog ka, muana ka oy. Pero nganong murara magwa nato ang mga bata nga naastiyan sa inahan, tag-upat ka buwan, tag-tulo ka buwan, gipang patay, gipang luglog dito sa ilawom, gipang tabas-tabas,
o gipang saksyon o gilabay ngadto sa septic tank, baka naasa na nila ilabay. Nganong di man ta mag-uol? Kalos conscience. Kay naniguro na tas atong kinabuhi, bahala na diha mga bata, total wapa man na sila mataw. Ang importante kita nga ni ana na tao. Oy, ayaw ingon ana, mas importante sa Ginoo ang bata nga naa pasud sa taguangkan kay niining mga tiwasonon. Oh, kanang galisod naglakaw, importante pa na. Kanang kusog na kay mamalikas, kanang kusog na kay manglibak, kusog na kay mamakak, importante pa kana. Ha? Mas importante tong pwede pang tudluan, igkatao ato, pwede pa tong tudluan o pagtinarong, pero kining na nag-una karon, apil na ning na nagwali, sos, why importante? Kanang kusog kay mangurakot, kusog kayong mangural anang mga agianan, niya ang mga daan nga himuonon, parkingan, importante pa na. Anha pa maghimo anang ilang hugas-hugas anang mga motor o sakyanan kilid sa daan, niya ang tubig nagbaha dihas daan, purti na noong damuga. Gahapon ay dinis ato, diyan ang luyo. Kana diha ba? Dool ilang nanay sising. Kana dihang dulhugan, naaman ay hugasan dito sa babaw. Sige nang baha ang tubig diha. Padong mingadto sa appointment dito dapit may kurba, diha miniagi. Pagdayon ginamong tungas, ang motor nga nagdulhog, nadakinas, tumba gidayon, lagpot, abot dool sa among inuba ang tao nga nalagpot. Nadakinas anang tubig. Pila pa man kabuok ang madakinas diha, una pa na siya sulbaron sa atong mga barangay officials kanang gasigi og pasirit anang tubig daplis daan nga naa na nagbaha sa daan, hazard sa mga motorista. Tinarong kayong dagan sa motor, mura lagi signet. May gani kay paghunat na mog dagan, Edgar nakabawi-bawi gyud no, di pa gid may patyon no, di pa sa tingali makapatay, naka-break pa gyud. Diha na gyud mga tulo ka dupa tingali tong distansya sa taong galigid-ligid. So nga na kay kuno panginabuhi niya kana mulaom ta ng klasihas mga tao nga manginabuhi nga naghatag og hazard sa iyang katilingban, sa iyang mga kaigsuonan, di na oy. Pero mura lang yung gwa nato, nganong mura ra magwa tungod kay maniguro na ta sa atong kinabuhi, wa ta magsunod sa pulong sa Ginoo, gasunod na tas pulong sa demonyo nga nagsigig ingon nato, okay ra gid na kay panginabuhi na. Kana paninda ang kilid dahan nga wa nay kaagian, sige yung paninda amo ning panginabuhi. Purting trapikas agianan kay anha na gyud mo tindas karsada, amo ning panginabuhi. Unya ang imong silingan, kumusta man imong ipapatay tungod la sa imong panginabuhi. Di ba? Pamuhi ang mga baboy, purting bahuan sa atong palibot, ang mga sapa, nangahurot, nagkahugaw, di na magamit, kay adto ilabay ang hugaw sa baboy, kang ibuhi, kay ibaligya, amo ning panginabuhi. O niya, ang imong silingan nga nagsigig hanggap anang baho, di rabato ni mo tagaag kwarta, bahin anang imong halin, siya ray tighanggap sa baho, niya ikay tigpahimo sa halin. O ana, lingay mong tupad ing na mura man tagi kasab ang pader ing na ko no, ing na mura tagi iyang ikasaban. Di ang ako lang ba mahalo nato ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon ayaw pagpatay, ayaw pagpatay. Kanang mga bata na asod sa tiyan, ayaw i-abort, luoy kaayo. Nya moabot og 73 million tibuok kalibutan, ngilo na kay nastanan oy. Nya 200,000 ang mamatay kada adlaw, gikan man ni sa record sa kanang World Health Organization. Luoy kay ta, no? Ing na katapusang lingi sa imong tupad, ing na maayo tingali nga ikaw na lay patyon, ing na
Inamaay tingali nga ikaw nalay patyon kaysa mga bata. Anak, total tiwasono naman sa ka. Wa gyoy angayan natong patyon. Pulos gyud ta magmahal sa kinabuhi. Pero kay magpailad man tas yawa, usahay ang yawa, iyatang ilad-ilaron nga kanang bata nga naasod sa tiyan, dili pa na kinabuhi. Pwede pa ng patyon. Dili ha? Nya kana sang pag-inom anang mga pills, kanang naang pagpalaygit, kondom ug uban pang mga muharang sa kinabuhi, mga buhat sad na nga gitawag natog anti-life. Kana bang kontras kinabuhi, gitawag na contraception, contraceptives. Kay kanang seption mao man na siya ang to conceive o niya anti or kontra. Mo nang contraception. Conception, di ba? To conceive, to bear life. Nya butangan din mo pills, butangan din mo kondom, butangag ayudi, ipalaygit nimo, ipabasiktomi, nahimo na kang contraceptive person. Di ba? Mao na ato ng likayan. Kay kun atong sundon ang pulong sa Ginoo sa iya gyung pagtulunan, mahimo gitang buhi ug malampuson. Muna si Jeremias gisugo sa Ginoo dinhis unang pagbasa sa isulti ang tanan, pero dili kaniya nila paminaon. Alang kanila walay kamatuoran ug dili nagani sila maghisgot bahin niini. Giwarningan sa Ginoo si Jeremias, pero ang sugo sa Ginoo isulti gyud bahalag dili paminaon. Mo na ako sad karon mosulti gyud ko, bahala na mo dihag giduka na mo paminaw. Kitaan man ako nagpiyong-piyong mo. Ana man, pero maghisgot pa ta dinhi nga karong hapon mga matay na mo siga di mo tag simbako. Pero kay mga bata man, mga abortion man, kapoy na 73 million. Kapoy. Hinaot pa unta nga atong sundon ang tubag nato sa Salmo, kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Manindog na ta mga mosunod sa Ginoo.